usa sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa Babay na lang diri sa bukid, di mo adto na ko mulugsong na ko sa patag kay mangita ko dito og trabaho. Kay way kwarta diri sa bukid. Akong gidala ni akong alaga kay di na pa ko sa bukid o sa kuan sa syudad. Basi gilabtan ko mulaban man ni. Mulaban man ni unya og kuan wa ko ikapliti mo man akong sakyan inigbalik sa bukid. Siguro kini ako ang alaga. Munang amping-amping lang mo diri sa bukid ang ako ang mga tanom diri o ako mga alaga diri. Ako lang yung biyaan kay mangita ko trabaho o dito sa pan. Oh my God! Wow! Tras! Atras! Straight! Dewi! Ada ba, bante? Ano ba dyan eh? Okay, dagang baboy tayo. Dah. Anak lang. Abante. Pagi saya yang apa? Dah lang. Begini. Oke. Kayo. Dihay anon gikan dito sa Santander. Dagan kag baboy ra tay. Oh, birthday sa katay. Ako na dito. Sige tay. Maglisat ka tay. Dagan kag baboy rin tay. Ako pala ni mga kanay. Deliver na mga ani-ani. Ya. Bastahan juga tayo sa kay. Muna akong trabaho. Ikan ko sa bukid, hintog-hintog ko dito sa patang. Kay nakita ko trabaho. Kay wako'y kwarta sa bukid. Kunya. Muna akong trabaho diri. Mo di 30 mil imong gingon tay. Binuwan mo? Walang 30 mil lang ako buwan. Sisi ulah nih. Loh, Bisik kan ini ya. grabe to. Kay sinta anyos na ko. Gana ni tatay ay. Grabe naman tayo sa. Gana ka naman Muna tayo. akong trabaho diri. Mo na imong 30 mil at binuwan mo tayo. Lugsong ko diri sa patag. Kay harap paminyo ko diri. Kay pag na ako taong buwan ako. Oh. Mura magbata pa tanaw no. Oh, inay tay. Basic na niyo si. Grabe na dyan. Mo ni pang, saan ni mo tayo? Pang birthday dyan mo? Di pa. Order na sa akong amo. Ah, birthday sa mga amo tayo. Di ko suni sa akong amo. So, ikat, ikpasan yung amo tayo. Di nang pasan tayo. Kung ka tayo? Ha? Grabe ni tatay. Mas gana eh. Sinay tayo. Mo nagtrabaho na ako diri sa patag. Mo na mo trabaho dyan? Mo dyan ko. Lugsong ko diri. Ngita ko kwarta para makakita kong asawa diri. Na, asawa ron.
Kumita pa ko, nanam ako'y kwarta. Ya, sa 60 anyos na ko, huwag niyo ko'y asawa dito Wala sa may bukid. binuwa naman dali tay. Ha? Wala binuwa naman dali. Itagaan mo sa akong amo. 30,000. Ako tanan. Matanan niyo, asa lechon. Kung mo biyahe dito, palit baboy. Dadon dire. Pag order akong amo, ako'y ihaw, ako'y loto, ako'y deliver. Munang gitagaan ko sa akong amo og 30,000 ang buwan. Libre tanan. Libre Libre kaon lang. Pero libre mo kasama lagi. Kaya Ayun, no? 30,000 ang buwan. So, yun eh, ikaw man, eh, mana? Mana mo biyahe? Mara tayo trabaho. Relax ako. Oh, Relax ako ron. pero na may unsa man, na may order og matay. May order ba? Pero ako mamisita pa ko ron. No. Grabe ni mo to siya, mamisita pa karon. Mamisita ko. Kay Kita ko. kung magkaasawa ko din eh, kung ko bukid na naman kwarta, ano po yung asawa sa bukid? Pero ko imo ni sakyan nantay. Drive naman ka ni god. Sa ako amo niyo eh. Yo, ano to? Ang hinay pa nito sa bukid. Ang roso na mga paano sa suba. Grabe ni mo to siya. Ah, sisig. Bisig na din trabaho. Wala ra may mo trabaho karon tay. Bisig na yung trabaho. Trabaho ko Yung na. lechon na no. Bago pa ka nag-lechon siya kay no, puro magnay. Ay, baga dayo. Di ka daga lechon day. Oh, ganang kayo salamat guys. Ay. Oh, bisig ko na kami. Oh. Bisig na nilang trabaho din guys. Ano syudad? Pero sa mga guys. Wala suga sa mga guys. Ang ila din eh. Kama sila suga, pislitong nasa bongbong guys. Ano na? Ang bongbong pislitong ilang suga. Nagnorante ako na guys. Pero ilang mga trabaho din makasalasan ang baboy. Ipalit ganina nga kuan guys. Baboy guys mo ni akong niloto guys. Kini niya siya oh. Mo ni akong niloto. Ang akong gipalit ganina nga tulo ka buok guys. Ano siya? Kay birthday na po na ako guys. Mga ligo may rog dagat. Guys, loto na yun ang inasal guys. Muna ang akong trabaho karon guys. Nagloto ko sa inasal. Kay di man nakatuig ko diri sa akong amo guys. Iya kong taga-ag regalo sa birthday nako. Muna akong giluto. Kaya ang akong trabaho diri pagpalit sa baboy, pag-ihaw, pagluto, ug pag-deliver. Mao na sa 5 na ko katuig. Iya kong taga-ag regalo. Mao na siya. Sa birthday nako karon. Mao na siya guys. Ang akong buwan diri guys, 30,000. Ang buwan ako. Basic na nilang trabaho diri guys. Asal-asal guys. Kaya dito sa amo sa bukid guys. Ang akong aslon dito guys, kana mga wild pig. Mga saladong, ginaw. Sa Binisaya usa. Mo na guys. Mo na siya. Kitagaan kong regalo sa ako. Fearless.